Nakasuway na ba mo og kanang miabot sa punto nga lisod dayud kay mo sa inyong kinabuhi nga bisan og usa ka salmon nga bugas wala ni gid mo ni ana ug wala ni gid mo malungag ana ang panahona nga nakahuna-huna mo pagduol sa inyong silingan pero sa usa lang ninyo kahangyo gibalibaran mo ug giingnan mo nga wala ni bugas bisag naa sila tungod kay gitan-aw nila ang imong sitwasyon nga perti nimong lisura ug basin sa usa ka salmon nga bugas dili ka makabayad kana nga punto perti gyud ang sakita kay bisan sa usa ka higayon wala sila iuna-huna or wala nila nakita ang imong kalisod mao na nga kung nakaagi ka sa imong ana magpasalamat ka nga hangtod karon milampos ka bisan gibalibaran ka nila o wala lang ka mo lampos nakasurvive pagyud ka sa mga panahon nga perti nimong lisura ingon ana ang kinabuhi nato diri sa kalibutan pero ayaw kabalaka kay dunay nagtan-aw nga makamao mo provide sa atong panginahanglan